January 12, 2024, Adlawng Biyernes. Ang unang simana sulod sa tuig. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel. Unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama, ug giingnan nila siya. Tigulang ka na, ug ang imong mga anak wala magsunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari nga magmando kanamo sama sa gipuhat sa ubang mga nasod. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari, ug nagampo siya sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili ka maoy gisalikway nila, kun dili ako, kay dili man sila buot nga ako maoy maghari kanila. Busa gipahayag ni Samuel ang tanan nga giingon sa Ginoo ngadto sa mga tawo nga nangayo kaniyag hari. Giingnan niya sila, mao kini ang buhaton sa hari nga magmando kaninyo. Kuhaon niya ang inyong mga anak nga lalaki, ug himuon niya sila nga tikmaniho sa iyang mga karwahe ug mga sundalo nga magkabayo, ug mag-una sila sa iyang mga karwahe. Magtudlo siyang mga komandante sa linibo ka sundalo, ug sa tagkalim-an, ug ang uban magdaro ug mag-ani sa iyang kaumahan. Ang uban himuon niyang tigama sa mga kalamiton sa kubat ug sa mga kahimanan sa iyang mga karwahe. Ang inyong mga anak nga babay himuon niyang mga kusinira ug mga panadera ug tiggama sa mga pahumot. Unya kuhaon niya ang labing maayo sa inyong mga kaumhan, mga parasan ug kaulibuhan, ug ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Kuhaon pagayud niya ang usa sa 10 kabahin sa inyong trigo ug pino, ug ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Unya kuhaon niya ang inyong mga sulugoon ug ang labing tambok sa inyong kahayupan, ug gamiton niya sa pagtrabaho. Kuhaon niya ang 10 sa inyong kahayupan, ug kamo iyang ulipnon. Ug niadtong mga adlaw maghilak kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo. Apan dili kamo kaluy-an sa Ginoo. Apan ang katawhan wala mamati kang Samuel, ug sila miingon kaniya, gusto kamig hari aron mahisama kami sa ubang mga nasod. Gusto kamig hari nga magmando og mangulo kanamo sa panggubatan. Human mabati ni Samuel ang giingon sa katawan, gisugilon niya sa Ginoo kining tanan. Ug ang Ginoo miingon kang Samuel, tumana ang ilang hangyo ug hatagi silag hari. Unya giingnan ni Samuel ang katawhan sa Israel, pamauli na kamo sa inyong syudad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Sa kanunay awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang lungsod nga nakaila sa masadya nga singgit, diha sa kahayag sa imong naong, o Ginoo, nagalakat sila.
Sa imong ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw, ug pinaagi sa imong katarong gipayaw sila. Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog, ug tungod sa imong kaluoy gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among tamig, ug siya ang balaan sa Israel, ang among hari. Sa kanunay awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum. Ug gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tawo, ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan, bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Jesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayod ni Jesus, ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, ipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto, ug nakaingon sa ilang kaugalingon, nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tawo nga makapasaylog sala kun dili ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna. Busa miingon siya kanila, nganong naghuna-huna man kamo sa ingon? Hain may masayon? Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala ipasaylo na? O ang pag-ingon, bangon, dada ang imong higdaan ilakaw? Karon ipaila ko kaninyo nga ang Anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong higdaan, ug pauli sa inyo. Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang higdaan, ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tawo, ug gidayeg nila ang Dios. Sila miingon, sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mga pag-ampo sa katawan, masaligon natong ipadangat ngadto sa Ginoo ang mga panginahanglan sa simbahan ug sa kalibutan. Muingon kita, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa simbahan diha sa iyang pagtuman sa misyon ni Kristo sa pagsangyaw o kapasayloan sa mga sala ngadto sa tanan nga nangita sa kaluoy sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ipalanggo nato ang kalinaw diha sa mga kasing-kasing sa katawan, pinaagi sa atong pagkaandam nga mopasaylo
ug kalimtan ang nangaging mga kalapasan. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. nga andam kitang magdala kang Kristo, ilabi na ngadto kanila, kansang kinabuhi, nahugno tungod sa masakit nga mga kahimtang. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos padayong mulaom ug mosalig sa Dios nga nagtinguha ug kaayuhan alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. nga imo untang isipon nga tapos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. nga ang atong mihalin nga mga kaigsuonan makaangkon sa kapuno sa kinabuhi didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo, Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. langit nung Amahan, dungga ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga nagsalig kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.